salamin. Salamin. Nasaan na ang salamin? Kailangan kong manalamin. Laki na ang salamin. Yeah. Salamin. Nasaan ba? Minsan na akong naging boss sa sarili ko na gusto. Nakalimutan ko ang Diyos, pinagalitan ng mundo. Pag masama daw masaya at ako din ay nauto. Umaga na naaksaya ang oras sa bagong relo. Malabo magpaka-perfecto ngunit gusto ko pa rin dumami ang pangakong di na kayang tuparin. Yo! Napolo naglagbahan 2016 big thanks sa Backyard, di lang sa Uruguay. Gusto ko kayo. Big thanks sa Backyard Cafe, and sa Fisha to Torbectech South March. Sa akong to Realidad Brutal. Beer day, Cebu Rangers. Shout out si Juan sa mga mayala. So, 2 minutes, stricto sa oras. Mana sila kwento sa kasuwin. Una si Renan. 2 minutes, round 1. Go! Yo, check! Biril, kamusta? Nabuang na ba ka? Di ba kikilaw naman ka sa raprakan dahil din ni Sarapolo maghikog na bugka? Sir Leo, kung saan mo yung giyaon, dili man nila baas. Pero ayaw ka balaka, kaya di naman pagka-choosy sa pagkaon. Busa double dead, imong labas. O, kung makabawas na ako, mo imuhang apas. Nagpaila ng kabay, ang kanay mong utok, grabe na kanagpas. Ayaw pagsigig hinilas, kay dili pakahanas. Haron lang mapildi ko, daghan pakagkanon nga bugas. And I have something to confess. Bahin sa mong uyab nga ang bilat walay hugas. Naingon dahil siya na ako, nga nagaw ka daw inyong relasyon, mura magdagat ni Unas. Kay lagi, damay mo kay kagluso, kung sa sayahang biga, dili siya makalingkawas. Unya, sakit! O sakit, kayo na ani ko mabanat, dili ang tikatagaan sa mga puros ng garas. Siguraduho na akong patay ka, haron na celebration ni Kundas. Magtawag mga kauban, dili ka mahimong makaluwas. Kaya ako mismo maghatod mo sa impirno, haro mag-meet ang great mong satanas. Ingon ani ko kamangtas, apan ayab sabtabay nga dinhi sa tournament ako kay namugas. Kaya na ako'y saktong trabaho, haro na kong pamilya sa kalisod kay ihawas. Apan ako na ning gibuhat, kay gusto ko malipay, o sa pagpaapin ako dinhi dili magbahay. Sila Sir Leo, o Tata matugas. Busa round 1 pa lang, inyuhan na nakita, giyon sa ninako paglampurnas. At ang ininyo niya, kay inyo masaksihan, kung saan ang pagbitbit, iyang patayng lawas ng gibadibag, samtang nagnisik, kuyog ang kadaugan, inigdayo na kong gawas. Gawas! Time! Round 1, Biril! Yo! Ang akong util, iyang gisita. Hoy, si Pangabong, imong util, murag hulbigas, ginakon. Ulol, sa mang tas ka? Hoy, si pagpakay mo yung tas, kay mas labaw pa ko ni Satanas! Ha? Nasagdan na ako ni Zep. Hoy, Realidad, kumusta? Balita na ako, ikaw daw nang amahan sa gimabdos ni Jahana. Ingala na di ka, kadesperado bay? Aw, hinunong nga yung matingala. Wise guy man di ka, kay bawa mo unsa ng wise guy? Walay sulod, iyahang lagay. Hilupig pa nimo ang iro na gikapol. O napildi na giko nimo sa una, resulta sa akong tapol. O ka nang imong plano na imo. Ayaw na lang upangan doy-dong, kay giunhan na tikag-tika. Basa na kayo na ko imong taktika. O kay ba ko may biri na naguna sa kultura. Aron masayod ka, iya akong duplika. Di tika udangan og tira, hangtod di ka mahutdan og ginhawa. Namurabag si pagara, dako na kayo mo ulo realidad, mao daliran nako ang pagasinta. Murag kumo ni Suarez ang niigo si mong panga. Kay karong gabi una, himungon ti ka og punching bag, namurabag ako si Manny. Di na magsilbi imong plastic na identity. O kay ba ko sa gitrabahoan mo na call center, o sara ka kay utility, ha?
O kung manghinaway ka na ako, panamin sa, kay imong uyab, mura o Beauty and the Beast ang inyong concept kung kamo magkuyog. Siya ang beauty, pero ikaw ang beast. Bisag balibaliho makayagsag pa, di na mausap ang imong itsura. Nabay kulor nimo, namurag ata, o gipunan pa sa imong tagiptip sa imong pangkugo. Grabe, murag lapo ka baga! Ha? Grabe yung raglapo ka baga. Realidad, wala bira nakaraper. Sa lakto na pag-istorya, sabay-sabay na ka. Kaysa simple nga beat, ma-off-beat pa ka. Mangayaw pugsa, pagkakot ang mga bituon. Ang kahangin nimo, mo'y angay ang putlon. Kay karong gabi una, gipakita na ako ninyo kung giunsa ko patay. Mura ag na GG bay, maumpahuway. Sa tinuod na duwa sa kinabuhi, permi kang patay. Kusog ka musulti og real talk, pero sa imong galingon, dili ka kay mo apply. Time! Round 2, realidad. Yung check! Wise guy kuno ko, wise sulod ang lagay. Pangutan, unti kang ano ni Mablos man tong babae. Unya, labaw pa kang satanas. Ipagawas ko rin mong sungay, di ayaw pagsigi og langas. Unya katuna, pildi ka, ayaw pa sa kanili, imong pagkatapol. Gumikat to sa imong utok nga habol. Game! Ang pagsukol-sukol mo na ako, usa kada kong trouble. Ug ang imuhang kahintang ron, syempre, peligroso. Karabang tipong bisa pa mag I love you, Mary Jane ka. Dili gihapon ka makatama sa ako Kaya wala di ko'y plano magpapildi ni mo ron. Cause I ain't going out like that. Kaya ako na amo banat, I always put my hand on the pump and make sure na kada shot goes off to your brainless head. Because tonight is when the ship goes down. Busa kini feeling superstar sa ako faded. Trouble, syempre peligroso. I love you, Mary Jane. I ain't going out like that. Hand on the pump, shots goes off. When the ship goes down, superstar faded. Wala ka makabantay ba? Gigamitan natin kag-reference. Gamit ang mga kanta sa original na biril nga membro sa Cypress Hill. Eh gusto ko makaibaw silang tanan nga peke ka. O peke ka, o maunay ka matuoran. Kaya ikaw, o gusto ka mainhan din sa larangan, dili nakakahilanan pa manundong pangalan sa uban. How ironic paminaw, na parehas na real sa pangalan. Apan nga no, dili man mo kaya magpakatinuod sa imuhang kaugalingon. Busa karon na saktong panahon. Haron kining hipokritong dako papahuwayon na sa dayon. O kining Apollo, may magsilbi nimong lungon. Kini ka humanakog lubong ni Moron paniguradong dili na ka makabangon. Round 2, Beryl. Iwan lang. Check. Gikopya na akong pangalan. Sayo po ni Sir. Sir, dapat pangata ako karon sa Kapulo. Mulyodas. Ha? Kaya kabaw ka kay imong malinya, puro gas-gas, balik-balik na to bay. Nakadung na to sa nang battle. Kay murag namatay na ning giatay. Ha? Gipatay ko naman sa una lagi. Mudawat sa akong kapiltihan, pero ikaw ra sa Neril sa pangalan niya, dili ka ba mudawat sa kamatuoran. Realidad, kumusta? Balita na ako, ikaw, realidad, bisag-asa pa ka mo ang kas, di na ka, check, sinja. Realidad, di na ka pwede mo atras, bisag-asa pa ka mo ang kas, putlo na ako ang kamot sa oras, nga mura bag nag-overtime, ang tigsagul sa balas, o mura construction worker, ang pamurma ni bataa, kay bisag usa ka chicks, way bududong. Kung naaman gani, kanara madaog tulubayte, nga naa sa kulod, maunapil ka sa listahan sa friend zone. Wala ka kabantay, gitabangan na kanilabay, pipila na kabuwan lang nilabay, namurakag nilakan na kamunggay. Maudiay kung naibate lang bugo, kumapildi, muriklamo, kaya rason daw, ang duwa kay luto. Ha? Ang duwa kay luto. Ha? Ako, dili ko hilig mukha ulog luto, dili sa entablado, kilawar na ako ang kontra. Ha? Di na magsilbing yung matira nga puro na pa bebe, bugua ka. Kalimot yung... Sila kayo. Ako dili ko hilig mukha ulog. Ako dili ko hilig mukha ulog luto. Kay diri akong kontra disentablado, kilawar na ako. Di ba sa battle ninyo niloko, usa ka sa mga nireklamo nga nung 3-2 ang gihatag na puntos sa mga hurado. Gusto ko lang linawin ha.
Wala ko mulaban ni Chris Brown. Kung wala pa ng joke si Loko atong gabiuna siya unta ang daog ato. Sagbutra ka sa katilingban, mong angay ang hipuson. Gipaspason lagi na ako, murag rabbit pero akong balyena. Murag bara, ako murag mabara, murag balyena ang gibugaton. Wala ko ipake kung maglagot ka na ako. Ang importante, babuyon ti karon. Sumbungiro kayo ka na murag parot. Maigo ka sa akong patid na murag kabayo ang gikusgol. Syarog di ka malagpot. Timan irrealidad. Bisag nag-una pa ka, kaya rati ka. Ikaw ang ero, pero ako ang Black Mamba. Paltos amoy mga bara. Sa gidala, kay bugahan ti kag hilong sa King Cobra. Lus-lus, wala kay bugat ng mga bara. Bisag Bisaya pa o Tagalog atong battle. Imusuwat mga waynada. Mangilugay kag uyab sa tong barkada. Sa marasad di ilo. Mangilugay kag uyab sa tong barkada. Sa marasad ni kaon ka sayang sinuka. Ha? Mga burda simulawas. Mga burda simulawas, dinaangay ang kadlukan. Timani ang tinuod ni Agi na sa lihok, wala sa sulti. Last round, realidad. Yo, check! Go! Nakalimot ka? Apas si Kimyat kay muapil kas pahinumdum, animala ka. Unya, mangilugay ko uyab sa mong barkada. Natural, mapalhin mabay na ako kay mga wala mamoy nada. Game. Padoon na kung maayo kay tudluan ti karon, haron ikaw bisag gamay kay makakaton. O, kat-on og respeto. Kay mo na yung usa ka butang nga wala nimo tunto. Kay ikaw, may lagi mo pagkaliwat sa imong amo nga liba. Kusog kaayo mo mo dawat og battle, dili mo manganda nga magsuwat. Unya sa TF, kusog pa kaayo mo bungat. Unya niya kabuta sa battle, mag-freestyle na lang may klaro, magkalisod, mag-joke pa mo gahat. Unya ang mapil din ha, mura sunday nga giluto sa hurado ang duwa. Kaya lagi sa kapakyasan dili mo makadawat. Wala ba mo mauwaw sa inyong ipangbuhat? Kat-on puton mo kay ikog sa inyong kontra o sa mga tao nga naghuwat. Ang gusto na ako ay pasabot mo ba ang obligasyon nato isip proper. Grabe kabugat. Kaya dili masukod unsa ka kamaayong MC o pinanakadaog ang imuhang nasibat. Mas importante gihapon ang respeto magikan nila nga imuhang madawat. Kaya mo na siya buktong bulawan nga wala bisag kinsay makakawat. Karon, busa ikaw, paningkamot o gusto ka nga moangat. Kitiman kining rap game, mura na po niya siyang simbahan. Nga gusto ka malangit, kailangan na ka mag-ampo. Dili pwede magsigil ang kagkalawat. Karon ilahan na nakita ug unsa ka kabugo. Ug dili na nimo kaya pang itago. Mao na siya resulta bay pasabataran nimo yung nagsiga. Apan nimong utok sa ilusyon kay nabilanggo. Wala na kanamok kay nahanglana. Mao ni butang gusto na ko nimong ipaamgo. Busa karon pahawa na dinhi sa ako ang base. Because you don't have any space. Imuha na nakita ron nga sa tuang duha, ikaw ang na-out of place. Kaya dinhi sa you back, you are such a big disgrace. Busa, Mr. Copy-Paste, ayaw na pagpabaga sa imong face. Luhod na sa akong atubangan and give me some praise before you completely rest in peace. Unya, salamat dahil sa tanang tao nga ni Ari, labi na sa mga tinuuray nga nagsuporta. Kaya wala po may dinhing napita. Busay naot po ta, nasuklian na ko inyong kahago sa pag-ari. Kung sa akong performance, kamong tanan kaya ako ang na-amaze. Karon human ako sa akong permirong mission. I'm ready to face my next case. Busa mga sir, palihog kong pagawa sa Chris. Kaya ako ng patyo ng ace. Rapolo maglangas! Last round, Birin! Last round! Amo na ako libat. Hoy, aron masayod ka kung amo si Chris Ace. Gusto na pa yun si Chris Ace? Ha? Basig ikaray misplaced on this place. Cause he is the wildest on this place. Ha? Gahay kay kagnaoy, kapag gagawin mo, ewan kita o copy-paste, mas pusi ko ikas mga pusi nga burikat bay. Ha? Kawatan mo kay kaginayhay, kaupan mong loko. Ha? Mong ayaw kong labdaan ang lihok mo nga hinila. Pagkatong sa training realidad, aron di magsapid-sapid ang imuhang dila. Di ba gusto ka og sipa? Basing ka lang, kanang kacharchari mo karon, ganahan ako magpakuha. Ayaw pagpiyong, sigahan ang mong babulay nga mata. Balance
pagtarong kung kisa gyud ang mas bukat namong duha. Kay karong gabi una, nakat-una ko sa akong mga napandol. Napandol mo ko sa una pero kung mga sayop ako nang angkon. Ha? Yangkon. Nasubraan ra kas kahilas, mura biya kag ihas. Basi niya mapundir kas akong kakilas. Ha? Piling iso ganing karaho, unya hagito ni sumbagay, ug una pagdagan ang gago. Di ba tinuod? Ha? Di ba kamusta mong El Cristina? Natawa na yung bata, imong gida si mga pangalan, imong gibada si mga apelyido Antonio. Ha? Sakto may pangalan mo Antonio kay usar ka ok aning liga. Usar ka ok aning liga. Ha? Tiaw mo na sa mga taga Manila, sikat na kayo ka. Ibuhatan pa kanila og storya ang paglalakbay ni Antonio. Human ang pasunog chilas pagnguli ng video na why no sakto na po rin mo pangalan na Antonio kay kausar ka ok aning kalibutan bro. Ha? Your lyrics are trash. They leave people with a rash. How did he even get baked? You're the one who working at Steak and Shake. You're just wasting your time with your made up pathetic rhyme. So just scroll on your bread cause that rap you just read I will left you on the floor. Practically you're dead. Ha? Ayos kong English eh. Sample na to. Ha? Hoy, realidad! May magbupauli kasi inyo mukha o kagbahaw. Ha? Pakano kung mong tagang bugas? Sus! Nagpunaw yung kaldero sa ubahaw. May pagimuhin na ilayo itong kit-kit ang ampaw sa karkar. Piling ulit tao ng bugo. Uya sa tinyo. Piling ulit tao ng bugo. Yan sa tinyo na kinabuhi. Minyo na ito. Ha? Kaya kung hilig ka mga chicks, sa kinsa lang ang chicks yung dado sa inyo ha, kung mawagdos, di na ka mo angkon. Kaya dili ka daw ikaw ang papa. Ha? Asi pagkasanto, kaya dili ka santo. Santo ka, para ludahanti ka, lo ni mo. Tayo na yun eh. Time! Yo, check! Birin ang realidad, buta, pagpaka na namin! Yeah! Yo! Apollo, Laglag Bara 2016. Realidad Brutalan, Biril. Judges, vote 5-0. Para ni... Judges decision 5-0 para ni Realidad Brutal. Apollo 2016, Laglag Bara. Judges. Iceberg nang sa battle ni Biril ug ni Realidad Brutal ari ko ni vote ni Realidad kay kanang in terms sa kanang stage presence niya kanang aggressiveness po niya na niya nasa sa mga angles nga kanang huna-hunaon po ba katong Biril dito sa pangalan ni Biril nga dito nga reference niya ni Biril naman po sa mga tira po pero more on tira lang nga plain lang nga tira katong kay kuan kay Realidad kumbaga kutsilyo pa pagdunggab sa kutsilyo na dito yung umbrella gisi ang nasod dito muna Biril Realidad peace. Shooting, we've disciples of UPEC, Kickover Production. I voted for Realidad, grabe ang delivery. Si Biril, wala kayo niya ma-deliver tarong rattle. Pero okay lang tayo mga banda, mga punchlines. Pero Realidad. Marshall Bonifacio, gibutan lang ako si Realidad. Overall content sa iyang material is very intricate lang siya kumpara kay Biril. And angles na ipili is mas solid kumpara kay Biril. So, Realidad. ALX MF 42. Boto na ko si Realidad 2 rounds. Ang round 1 ang gihatag ni Biril niya. Realidad kay consistent on 3 rounds. Pero round 1 kang Biril. Yo, sounds AMF, road rounds, Savage, the vertex naman. Yan, pan. Akong boto kay Juan, Realidad, 2 rounds, 3 round 2 and round 3, round 1 tayo sila.